What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. O watas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago nilang tughan mong malibuto. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatol ko kanimo ang langit. Sayang ko. Nagmahal ko. Lipay ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimpanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita lang. Kaya pag mo kanino. Lisod nagpapalik ko ng baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga suhilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong palud dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Nina, ginaingon, mahal ko nga kumpana. Apan dili niya mahatag ang pagkaputang aron matibuok ang among pamilya. Mga sa hilong, nakataon niya. O kining nahitabo ko kinabuhi nga din ako mahimong. May kalimtan. Nag-uulkip ka dong. Kay doon na ka doktor ang atong gituol. Kung palihas sa mga resulta, hindi ka makahatag o anak. Abot ko sa ato. Kung hingonin mo ay palagi sa mga kabuo. May bawa magkuba, nag-uulsas ka. Pero walang niya makipakita na ako. Lalaki manggit ka. Sila basta ato ko sa ato gusto ko. Kining pinayak ko sulti na. Handa ko sa paglawan ko kung sa'y buot may tabok pa. O sa'y makapot yung desisyon ka kung sa'y rin mo na hindi ko makahatalugan. Ramon. Ako siya ngay mag-uulit na buwa. Hindi ko makatagulan natin. Hando kong agto ko magitang anak sa laing lalaki. Ramon. Kung abot na din na si mga una dahil na magita rin yung anak sa laing lalaki. Kung yun na ako din. Magbuwag ka. Hindi ko gusto ka. Ang akong asawa pakigtipon ako nga may anak sa laing lalaki. No. Dili na ako mabuhat ni mo to. Mamabitang nag-uul kay ko. Kaya di ko makahimo sa pagpatid ni mo. Gusto ko nga magkaanak ta. Pero ikaw ang gusto na ko nga muhatan na kong anak. Kaya ikaw ang akong pana. Gusto ba yan si Ramon sa iyang kisulti? Dapat siya gitunta ang makuul ug muhilang pag-ayo kay siya kun ang tunay apan. Di manggot ko magkahimo pagbudhi niya, ma.
Mao nag-uol ko. Kaya matiguang yun may ini nga way anak. Ay, sa ato pa, di gyud masulbad ang imong problema nga magsagot mo og bata. Kay gusto magyud nimo nga imo yung anak ang imo amumahon. Oo, ma. Hindi ko anang manakupoy. Akong anak yun mismo ang gusto na kung akong amumahon. Sayon na kaayo na. Muadto mo kanunay sa bahay sa Dios, sa simbahan. Luhod, ampo. Mag-ampo mo sa labang makagagahom aron mamilagruhan si Ramon o makahatag siya og anak. Mao na akong plano, ma. Muad tumi og unta. Mamilagruhan mi sa larawan sa atong Ginoo. Baka na, muna'y buhaton ninyo anak. Pero ma, kung dili gihapon mag-anak si Ramon, o sumay akong buhaton. Kanang pag-ampo sa Ginoo mo'y unaha. Muna'y plan A. Unya na ta mangitag plan B kung dili mo salir ang plan A. Oo, ma. Sige. Ingon anang akong buhaton. Dagantig salamat sa imong tambak, ma. Naglusot sa pangyoan po tabang. Apat, ang ipapagin milagro na eh. Hindi lang ito magpagawa paglaong. Masing pa di ay, maluay na nato ang Ginoo, kaya ta milagruhan. Balik ito os doktor eh. Mga na kung usay maayong vitamina na ako imnon para makahan ako. Sige dong, buhatan na. Kaya ako, dili ko mumunuog ang po sa Ginoo nga unta. Kaya nga tagad milagro. Diligid ko mahunong itong Ramon. Mao ba ang gawin nila? O, kao, Kinkin. May tumar naman si Ramon anang tanang klase sa vitamina. Uy, aron lang lagi siya makaanak. O, ako sab. Halos matag-adlaw nga tanan na ako sa simbahan. Aron pag-ampo nga unta. Milagruhan mi ni Ramon o makaanak mi. Pero, wala man dyan ko eh. Noy, gaw no? Ay, usarag yun ang buhaton mo no? Para makabaton mo ka na gaw. Asa man daw? Kung wag na ipik niya yung pag-ato dito, kanang yung plano ba? Kanang plan A, wag na ipik. Oh. Layat mo sa plan B. O, unsa man ang plan B, ha? This is money, ha? Unsa ideya ni mo? May ideya ka? Yes. Dula ka ayo. Unsa lagi ka? Unsa pa? Ada pa anak sa lalaki. Pangabit. Daw, Kinkin. Kano mo hindi kayong buhaton gaw. Aron ka mamabdos. Kaya ka na si Ramon no, ngayon mo ba na? Mapudpud na dyan ang imong tuhod pag dinuhod sa simbahan no. Di yun. Di yun ka makaanak ni Ramon. Pero asa mo kumangitag laki nga mo pa anak na ako, ha? Ay, nalimot ka ni Jonas? Ngayon ka ba bata? Kaya ko kay ito gusto ni mo. Imot ko. Uy, nagmayabang ganito na ako sa una. Pero walang na ako subta. Kaya di mo ko kanahan na makauyab ko. Ako rin siyang suod. Mauto nga milarga siya nila. Oh, so kada tuwa na ko'y balita pa ko na ulit ba siya o? Uy, hangbar sige dyan uligaw. Na, ano siya uy? To sa spikas lungsod puyo sa iyang uyuan, siyang tiyo. Mao ba? Adto pa anak niya? At atuan ko siya. O susuyan ako bayan sa imong problema. Uy, maluoy mapagko sa kong paana. Uy, Ay, ato ka, sige. Ayo. Buutan lagi. Pero, wise guy. Wise suit ang lagay. Busa ka ang buhata, day. Aron ka batun kag anak gid niya. Kawaglingon gid ni mong anak.
ang iyong bana. Ug ari siya magpaanak nako. Mao ka na doon, Jonas. Og nasayod ko nga dako ka ug gusto niya. Usahay kayo na kini. Matilawan mong babae nga imo nagustuhan. Unya. Musugot ka siya? Awoy! Kaya gani kong isugo nga pasyutihan ko. Atagi ko si mong number B. Kaya ako niya nga to niya. Sige na, atagi ko B. Ako na yung sing number B. Kaya ako una mo tawag niya. Sige na ba yun? Hatagi ko sa cell number ni Nila. Abin mo siya na. Kundi pa lang tungod nga, gusto ko nga makaanak. Digit ko masugot na, may tapo ni. Huwag ka na ang gikalipay ko kay Nila. Bahala o tigit ka maasawa. Basta, makaanak lang ko dihan yun. Basta mo na to ha. Kung makaanak na ko din mo, ayaw pagsamot-tamo ha. Bata ra ba yung tuyo na ko ninyo? Wala kita eh. Promise. Doon na ta sa motel. Yan na tayo. Tana. Sige, Manaw na taning auto. Tana tayo, lamir kayo tayo. tanan. Tanan, Jonas. Ulo na dito ini. Slok ni mo masyad. Taas ni mo kita. Taning baba ni mo eh. Ang kiwa pa man ay tatang ni Ate. Ang kung ba na rin ni Ate. Ako na rin siya. Lamir tayo. Ubuas na komplek pa. Wow! Katambok sa imo. Kasaan? Sa puti. Ang gadan. Kalayo rin sa kuhanaan. Oo. Pag rin sa kong babangin. Sago sa imo sa kong baba. Sige na. Nahiga na po. Sige na, Dayon. Ako lang inayon. Sige. Ay, tawad. Ay, nagkapos na smile. Marag nag-isi. Jonas, akasakit. Jonas. May naisabog kita mo Jonas, eto kay kayo na. Ug nausban pa kini sa matadaghan. Hangtod na nagsabak ko. Ug gipatuo ko nga kung bana. Gasiyang nakapamagdos na ko. Nalipay sa taon siya. Tuo siyang gimilaguhan ni. Ako na rin naluoy sa kuble. Nga nagmata in taon of morning. Mga katulong kasama ang kaagin ni Nila din hiling tulumanon. What's the style? Pobre nga nagmatalag morning style. Kini mga sugilanon gisuot ni J. Badayos dalit sa Remen Drama.